What is up mga Migs, Master Poppy po, and welcome to my channel. Consider subscribing katong wala pa nag-subscribe. Right now, na ako na ni sa office ni Bernie Bitok-Bitok. Sa chair ni Rai Rai, Baby Rai Rai. Sensya na. But gikan lang ko nagtanaw og Lion King. Sa tanan nga mga wala pa kita sa Lion King, mananaw na mo dapat. I recommend it. But here are tips nga pwede ninyo i-prepare before mo mutanaw. Tip number 1. Ayaw ninyo balika og tanaw ang Lion King nga cartoons. Ayaw na. Because like the Aladdin, medyo syempre you will expect a lot manggudayon because you have watched it already, and then gusto nimo makita kung unsay usab, unsay bag-o, unsay giwala. So I'm sure kung ingana ang imong attitude pag matanaw ka, madismaya lang ka. So better nga dili na lang ka mutanaw balik. Did you know nga kaninga Lion King is from the original animated series from the original animated movie, isa lang ka actor ang nagbalik og voice sa character, in which ang nag-voice ni Mufasa sa una mao ra gyapon ang nag-voice karon. And I'm sure because legendary na kay ni siya, i-google na niya kung kinsa na siya ha. Negro gyapon na siya, and tungod kay I'm sure mo gina siyang gina-anticipate sa uban nga wa nay lain pang makapuli sa iyang voice. So siya gyapon ang gibalik og voice actor ani. And expect lang mo nga naay pasabog si Timon and Pumbaa. Na siya joker kay naghalakak gyud ko, grabe kay katsuy kayo nga moment sila, and I'm sure sila magyud na ang naay kanang anang comic relief sa salida. Naalang gid siya. Watch out for a certain surprise nga ilang buhaton dito sa salida. And then siguro dagan kayo mga kanta pod nga gibalik jud nila sa musical nga Lion King, gibalik nila karon sa live action nga Lion King. And siguro if I rate it, syempre 10:10. Pero mingon ang uban nga ay kuan man marag 8 ra siguro ana, pero I think it's 10:10 because kani isa ni ka fact, because nice kaayo ang computer graphics, mura gid siya tinuod, mahigala mga migs. As in ipanghinambog yun nila gyud ang kaning mura siya tinuod, bisan pag ang mga rocks, bisan pag ang mga yuta, grabe murag tinuod yun. Ambot lang murag feel na ko ba nga ilang gi-shooting gid tong mga lion nga kuan. But overall grabe 10:10. And don't expect nga awaton gid nila tanan, pero naagyoy parts nga bag-o pod niyong makit-an. And I hope makita na ninyo na rated PG siya. So ang mga kids gabayan kay na yung mga eksena pod nga dili kayo sila makasabot or violent gamay ana. So tell your friends, your barkada nga mananaw na. And that's my rating sa Lion King. And kita-kits on the next one for another review kung unsa na pod nga movie next week. Alright? Bye-bye! Subscribe!